Cute sa bata, oy. Cute. Ito lang si Nandi. Okay mo to? Hindi Nandi. Buka ko na mong. Buka ko na. Kuan buli lang katong kuan lagi. Bata rin mo na. Kanang motor lagi sa kasi lagi may gigamit. Pakita na sa video nambong pa. Ah, gwapo ka lagi mo. Kamaya ba no? Dili to ma kwantay. Gawa yung gabutin mo kaya po. Ha? Latest mo gabutin mo. Mas bago din. Ah, latest gabutin mo. Gabutin mo kong. Gabutin mo. Bakit gabutok? Ang zoom lang, kanang zoom. Happy birthday, Happy birthday, Kissy. Kissy ba? Bright kayo. Bas diri ko magpaigo sa video. Smile be, smile be. Happy birthday, Kissy. Pastang bright ta ta. Wala na. Kissy. Happy birthday. Kanta ta. There is a pamen for love. Papa, Kissy ba kay madlok og video? Wise kayo. Wise kay Kissy, di nakita siyang naong bata pa gani. Kiss. As Kissy, paludlo din mas sa video, no? Oh. Agay. Mura ni bata ba nga? Madlo pinto. Ha? Maulaw. Happy birthday, Kissy. Happy birthday, Kissy. Away no. Sige, sige. Tantay, mga 30 kapin. 35. Forever. La happy, happy Kissy. Happy birthday to you. Kissy na, Kissy na, be. La la la. Happy birthday. Ikaw, be? Wise good, kita siya now. Happy birthday, Kissy. Ikaw na, be? Lili. Lili? Ngano man? Kaya. Happy birthday. Smile, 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 be. Smile, be, smile. Ano na plano niyo ng kan sa Japan ka ng ipa na kita. Oh, oh. Lin, alalay, Lin. Idikit mo ko itong para sa ganina. Ani? Wala mo lagi ni makanta lagi. Ha? Pabigyan ka dito. Sabat deh. Ini katong pato dan ako sa ano, kino. Katong pato. Ay lang kay kasalan na katong pato da sila. Ilan siya mukhang masaway gitara. Dah. Kirabe kanta pato be. Paatuhod. Ay na lang. Away no, away. Abri. Ano makuha yung hulog? Gantin tik-tik na mo eh. Anak kay Gontis. Ay, upan mo. May maling kawayaw. Balik na. Direksyon ang gamay kahoy, direksyon ko alam, dan kulit na plin. Oh, Biligso mo na ba? Doon na sa kamangkuan nila. Magamit ka na, magamit ka. Magamit ka na. Ano
Kiss mama. Yara na. Kasi ikaw ba si Alin? Pagkaon din yan. Kiss o kiss. Sige lang, tagkaon ani. Papa. Tara papa oh. Papa, kisi. Lin, asa tong happy birthday kisi wala pa makita nimo? Kanta na happy birthday ba? Happy birthday, Dabi. Happy birthday to you. Maulaw. Ano ba ta? Maulaw po videoan. Sara sa ni Ari da yan. Uy, namaliman ka. Sorry, lang. Namaliman. Ito yung nagkabasa, wala na ako Teresa, wala. matanaw kay. Busy lagi, be. Teresa. Si Teresa na, oy. Namaliman ka, sure. Ako lagi na sila rin. Ako nang pagkuha siya. Gawas ka na rin. Palit silang nipis. Nipis kayo? Hindi na palita. Dahil po diyan po isabot. Pangalan yun. Yang agputan mo kay ang video. Wala problema. Pila, pila. Bismillah, duha. Ang sunod na ron. Dili kay kung dili ka mo palit kay katong giplit na tong pagabot ninyo. 3 mil to. Tara, oh, tara, kiso, tara, kiso. Tara, kiss. Tara. Hatag papa, kiss. Hatag papa. Dede. Dede. Dili na mo hatag ang imong. Hatag papa, kiss. Hatag yung papa to kwato. Hatag kay. Magpalit og. Wala ka pa nagkan. Kanta-kanta bi. Palagi ko. Nablo pa may budget ay. Ang budget sa lamisan. Matakot naman ni. Balakbakan. Yay. Sino kanta daw? Kasi ato bang diri ko kay. Ayaw nagkauna po. Ay, what's ni? Balakbakan. Balakbakan, ma. Palakpakan. Oh. Ibutang. Okay, ibutang. Sige, patiduga. Patindugon daw. Si kanta daw kay ako ya. Adi na siya kabalubas. Kuya Red ba? Maya mo kanta. Sige ikaw. Sige. Oh, awa. Sige, kusga pa. Si Kuya Red maya ito mo kanta. Si Casey Alop. Kiss o kiss. Kisi. Ah. Ito, ang pilihan nila ako. Kiss. Kisi. Kanta bi happy birthday, be. Happy birthday, Tisi. Ibalik, kiss. Tingnan naman sila papa kung tana din dito. Happy birthday, Kisi. Balik butang diri.
Kiss oh, kiss. Kissy. Kiss. Kiss oh, dara oh. Psst, kissy oh. Kiss. Simbahan. Kiss na dulaan, kiss. Kang kiss eh. Sudli og dulaan. Kiss, Sige na ko kiss, suka mama. ba kay. Kiss, mama. Sige na ko suka ba. Tanawa sa lulu. Tanawa sa lulu. Oh, yung tansya lulu. Ay, oo. Bukuha na, uy. Bukuha na, uy. Bawa pa kayo na, eh. Wala man yan si Red guys. Wala ka po, itingali. Si Mami. Ay, baka mag. Mami. Sige, mami, ani. Wala man ni Ari. Yam- Karoon gumandal ko si Sinto ng mga ugog ng ibang buot ko kay sa una na, amo sa nang ibalik yan. Ako na masukod. Wapa daw na ibalik eh. O kaya gida kay wapa daw nasukod. Pero sila mana-mana pila man. Ha? Sila mana-mana pila. Kasi puro plate yung ha? Ha? Ibayaran na rin? Recording artist. Have you heard the one in heaven? Have you heard this perfect love? Have you heard the Savior? Lost and found His love, and I believe in this. Show me your way, Jesus. You're my best friend. You'll always be. Nothing will ever get. Mali. Worship kayo ba? Worship. Mausagi pangandoy. Ikaw ang puso kanako. Nalimayog dalang pangan. Ito kami. Buhabog man ang problema. Wala'y makapahimulan. Wala'y maikakumpara sa imong tugma. Ikaw ang puso kanako. Kalipayog dalang pangan. Jet, ito dyan, jet mo. Buhabog man ang problema. Wala'y makapahimulan. Wala'y maikakumpara sa imong lugar. Kung sa man kahalayo ang langit, tugma mo para sa tanan. Lulubog ko sa tilan ko, simbahan mo, O Diyos. Sa magkalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ay mapapabot. Ikaw ang susi. Kalitan ko. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will let you go.
di. Balik mo from para sa isa. The rock. Mga ito na. Di mo maklaro na rin. Ha? Laro? Naman. I need you. You're my Lord before I never let you go. Klaro din ka. Uy. Jesus, lover of my soul. Yes. Jesus, Kisi! I will never let you Kiss! go. Ay, wala. You're naked from the mud to the clay. You set my feet above the rock. Ah, Now dance, I dance, know dance. I love you. I need you. Do my word before I never let you go. My Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. Ano, Ben? I stand before you, Lord, with your heart. My praise, your love is all I need. Sige, sige. Puto kinig sa'yo. Saya, dance. My life Dance, kiss. you give your life for me. Baby, ami ba? Lemon Cheetos. All I need, Jesus, you're all Karon na lang ko, ginana po rin bago nga moabot. Kinawalan diyo. Klaro kasan, di ba? Si Mark Bautista. Mau na. Sa kon Ito siya. I want Ta na. Mm. Oh. Unsa man? Oh. Di. Magpakbag ka. Dili ra ba ni imo hakis kay kang hatag din ni Lola Bining. Kang agaw. Daw kisbi ato bang sa kisbi kis. Kis adi dia hugo dia kis. Kis. Butang. Ibilig sa pangkalulaan na. Bata, uy. Pakuha na guys, dadun sa Japan. Diyan, nasa muntan na sa kong ibot. Bata, oh. Screen. Isu kayo. Haluha ko na siyang mama. Bata. Naano na siyang mama liwat. Yaw rin din. Lin, paputlan daw ang buhok, Lin. Hingko nga, oh, paputli, kaya rin kuhan. Paputol ko yung buhok. Oo. Diya, paputlan na mong buhok mo. Paputli, kaya kuhan na yung bata. Taas kay buhok, kay Lin, kay marag ipapuan, kay Lin, kaya ng pambata, kaya ng gupit, Lin. Ano, si Kuya Bubot. Sige, lagi ko sa Kuya Bubot. Ang bakit, nas kisig, kinampot lang buhok. Adili ay, mangita ang guwapay no, kung dito nung kaiwat ko na siyang mama. Sabi ni Galing. Pabubot, ikaduan na dito. Unsa rin? Si Ridley Boss, Casey. Diyan, Rebe, itong... Ato nito, Rebe. Sticker pa Ay, boom, yan na kasi bubot. Buta mo na pangalan ng gidala daw ganyan ni mo gikan sa Jordan. Diba? Daan mo na dito gisulatan. Sulat. Oh, niya nabuak man ang kuan, Lin. Nabuhat ko balay. Pito mo na nabuhat. Muli na ba ka ng kuhan? Do? Dito. Unsa man siya? Sandstorm ba ka na sa one visit? Sa desert. Ugat kayo na buwag. Hindi kayo mag-records pa ka. Oo, ilan man ang ikulor-kulor din. Yan ang balas kita. Ilang ikulor-kuloran. Ilang ring-ring ang inana. Butang glow.
Kung tanggalon na siya, maho, tanggal at tanang. Dalan sa Lakers Jordan. Botelya na yung nabilin. Oo, gisi. Happy birthday! Sugoy na, sugoy. Na, arte kayo. Yatag. Sugoy, sugoy. Yatag, Bin. Sugoy na, sugoy. Yatag. Sugoy na, sugoy. Sugoy, agoy, wala. Sugoy. Kara, sugoy. Hala. Pas pasok. Sige na, pang. Ay, katulugo na orasa ron Kuya Bubot. Isi, ay, Jollibee, day kiss. Dampa. Jollibee! Sampa. Mama. Tapos mga iba to bang drima? Ito bang drima? Sige na, ito na. Kikis, anakis. Paris drop. Ade. Gwapo ka ng ganahan ko. Kita pala pa ng strap mo. Gwapo ka ng kambal. Okay, mga bata. Okay. Ito yung mama nagkwan. Kiss. Patanaw, okay, Dito sila nag-camp. Kita, sakpa lang yan po. Wrestling naman. Ay, kalain ni Kisi bilang boy. Kalain ni Kisi bilang ko tuh. Kalain ni Kisi boy. Ah, kalain ni Kisi boy. Kalain ni Kisi bilang ko. Beauties, wow. Mouse owl. Muni ang mga kuha ni Kisi, muni ang mga tanaw nun niya, iligda ko. Dua. Sugoy na, sugoy. Sugoy. Na. Sugoy, Kisi, sugoy. Dili ko mo sila sukoy na. Padugay ay. Paatuhod, balikan ulo, itaas ang kamay ninyo. Paatuhod, ang uti ni Lolo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Kena, sige. Paatuhod, balikat. Very good. Paatuhod, balikat. Sige dulu sikit kita. Paatuhod, balikat ulo, itaas ang kamay. Balikat ulo, paatuhod, balikat ulo. Ay, dekis. Berapake mo. Latagan. Sige, usap. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, Pelakpak. Oke, sige, sap. Sige. Paatuhod, balikat ulo. Pelakpakan, sige. Yeay! Pelakpakan. Hindagan, sipat na. Paatuhod, balikat. Pelakpakan nih. Ikaw pelakpak nih. Yeay! Pelakpak, sige. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Ang kamay itaas ninyo. Plakpak. Happy birthday. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Itaas
Langsung kamay. Yay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday, Pak. Happy birthday. Happy birthday to you. Plak, yay! Belakbak. Happy Patung balikat ulo Patung Idoy. balikat ulo Pak, Idoy. Patung balikat ulo Hias ang kamay Mo. Palakpak! Oh, Agamot. Muli bis no noy. Ha? Muli Agamot. Patung Patung balikat ulo Ikaw lang. Oh, ayaw. Paatut balikat. Yes, rep. Video. Siya tawa. Tawa. Ayaw, idoy, ayaw. Di ka man mo kiss. Ayaw. Kiss. Ayaw. Love. Love, alikis. Lap. Love kissing. Lab kisi deh, lab mga garbo ba? Kau lab kau lab. Lab ya? Lab. Lab bibi lab. Hah? Dili kamu lab bibi? Hah? Lab bibi kau lab bibi. Doy. Tutoy. Lab. Kiss do deh kiss. Lang pakiusap ko. Kiss, tumata kiss. Huwag ka na dito sa likod mo. Ito tayo. 17:45. Who are you? Siksik as bibing, oh. Ano itong cellphone ko yung bot? Lin, mulog. Ate Bing, itik mo ya ko. Ito mo lang ka. Dila. Agay! Susi. Oh. Nawag lagi ka, oh. Ay! Oh! Oh, sige. Dili kay mo. Sige. Oh! Umang. Pati video-video ka kay maot ko mo. Kapag umang kon. Ay video-video ka kay maot na. Digital na ka dali. Ate Bibing raw. Dili kay luloy ni akong pag umangkon. Kana lay gamitan nga number. Na kanila gamitan number roll. O mag-text ka. Kana lay. Gamit. Kumusta na mo, papa po? Mama po. Tara po.
Papa! Kumusta na mo, Papa? Sino, Lin? Dito si mong papa. Si mong papa kayo mag-picture-picture mo. Aduh. Nak, dia. Tabak ng papa kay. Try dito. Buat sih, wala desa. Manguan bitaw binakog ka ng diha nga baboy. Study. Kuha mo tayo, Lin. Study siya. Apa di Marus Merlin? Kata happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Cuma bisa magpasalon. Nay pula, Lin. Nay pula. Bigyan na, happy birthday, babe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Chan. Happy birthday. Happy birthday. Nakakasapay ka na ito maisan niya. Paano din siya Yeah, birthday. Oh, hip. Happy birthday to you. Parang kandila nga tinuod sa tudlo ko iko. Kandila batis tudlo andaan kay para ito gari bihilak. Kabalumuyog si kisi na lang ni huyog. Eh? Bantay. Kisi na lang pa Day katatoyo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Bakbak! Happy hands! Yay! Oh, Sama. Dahil, kapoy-kapoy na kapag dalag kandi, ay kuhan dire. Wala. Puro. Walang kukit. Uyot na day ka, Kit. Uyot day ka. Happy birthday. Gusto mo yung sumay-sumay ko din bayanan. Kit! Kit! Gara. Oo, number Merlin. Sige. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blue candle. Kiss apa kiss. Pikas. Lapa pa. No, sa phone. Practice good ta. 0192. Practice good kaya hapit ako damot din ni kiss. Sige. Happy birthday Apa day? to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blue candle. Casey. Kiss papa. Kiss papa. Tikas. Love papa. Happy birthday. Sige po yun naman na. Paulay sa kamay. Ano? So,